disiplina nato sa atong mga paghangpo, ng atong mga kaigsoonan na miuna na ka nato, sila Itornio, Antonio, Abing, Roberta, Roberto, Rodolfo, Erbing, Macario, Roberto, Emilia, Benjamin, Agapito, Senior, Mona Lisa, Lupilla, Elisa, Clarisa, Lito Senior, Tomasa, Lidia, Pinang, Silso, Narcisa, Sebastian, Amado, Camilo, Maria, Dimitrio, James, Ray, Pedro Junior, Juan, Juana, Juanita, Fausto Senior, Teresa, Amado, Jose, Roy, Anakita, Prisco, Josefina, Policarpio, Mariano, Alicia, Alerma, Oscar, Williard, Nestor, Rubito, Ciprino, Nicanor, Marian, Pitensha, Intex, Ninia, Celestino, Vincita, Jerry, Rustica, Provencio, Sariaca, Remedios, Jesus, Godofredo, Senior, Luis, Remy, Cordelia, Caetano, Ovenis, o Rodolfo. Pahulay nga dayon ihatag kanina o Ginoo. Ang ilang galag ng galag sa tanang nangamatay tungod sa kaluwi sa Dios mo pahulay ta sa dayon. Usab, yapin nato sa atong pagampo ang atong mga kaigsoonan na nagmapasalamaton si Mr. and Mrs. Claudito Danlong Jr., Mr. and Mrs. Domersindo, Mrs. Robin Van Gerdia, Mr. and Mrs. Salvador Sol, Galorfot Family, Mr. and Mrs. Maribig Gaujan, Mr. and Mrs. Felix Katiil, Mr. and Mrs. Anthony Salo, Mrs. Idna Tagayo, Mr. and Mrs. Maribis Katmaya, Putmaya, Mr. and Mrs. Anasita Hibi, Mr. Leo Salisi, Mrs. Sobremonte, Mr. and Mrs. Palma Family, Marisa and Calva Family, Mr. and Mrs. Sagwing Family, Lolita and Abian, Mrs. Susan Lahina, Mrs. Maritis Ayuban, Mr. and Mrs. Jubert Tagupa, Mr. and Mrs. Julian Tagupa, Mr. and Mrs. Salbixal Family, Mr. Guadalito Lapita, Mrs. Amelita Dando, Mr. Anisito Borja, o usab ang nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan, si Mary Grace Agi. Panalayin ang takamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo, ang grasya sa ating Ginoong Jesucristo o ang gugma sa Diyos, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kanunay. Maigsuon, maghinusod kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga Misa. Thank you.
kaligtas sa Diyos na magkagahong sa tanan. Pasayuan na atong mga salat. Dalulong takitanian nga ito sa kinabuhin na ayon. Magampu kita. Magkagahong nga Diyos, nagpasigunod kami sa misteryo sa pagkabanaw sa Ginoo. Himua, nga mahimo kaming tagus sa pagdawat sa kalipay ng sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nimo nga anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga magtutuo nagkatibularan gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Cypre ug Antiochia. Ug ang mga Hudeo lamang ang ilang giwalihan. Apat pipila sa mga magtutuo nga taga Cypre og Sirene nangadto sa Antiochia og giwalihan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga dili Hudeo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabit ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod diini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang ipaadto si Bernabe sa Antiochia. Sa iyang pagabot dito ug sa nakita niya nga gipanalanginan pagayo sa Dios ang katawhan. Nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga magmatinumanon ug magminatudkon sa Ginoo sa kinasingkasing dayon. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Ug daghang mga tawo ang nakabit ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang ikaplaga niya si Saulo, gidala niya siya sa Antiochia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nagkita sa mga magtutuo o gitudluan nila sila. Ang mga tinungan itawag ng mga Kristohanon sa unang higayon dito sa Antiochia. Ang pulong sa Ginoo. Kaya ganyan yung anghelo.
Nagasugilod ako, bahay sa ito, o Babylonia, diha kanilangan ang ila sa bahay sa Palestina, Tiro, Ethiopia, Grinawa, tao dito. O bahay sa Sion, mayroon sila ang tananataw dito kaniya. O gano'ng tupon kaniya, maglaban kalandun na gino. Magmuna nila diha sa pagpalista ang tao, kiritawana na tao dito. Ugatan ang mag-aawit diha sa damasadyan na saya, ang akupurianan, ana sa sunod kanimo. Kabuntan ng mga nasun, dahil kaninyong ang Ginoo. Santos Evangelio sumala ni San Juan. Umiabot ang panahon sa pagsaulog sa pag-init sa paghala dito sa Jerusalem. Tingtog na ang kanto o naglakaw-lakaw si Jesus sa portico ni Solomon dito sa templo. Mialiron ang mga Hudiyo kaniyang ingon, kanus amumatayo kami sunti sa klara. Tugani kami sa 10,000 kung ikaw ba ngayon ang Mesiyas. Si Jesus mitubang, gisuntihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo ka na ako. Ang mga buhat na akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, maong akong mga saksi, apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero, mamati sa akong tingo, nakaila ako kanila, kung sila nagsunod ka na ako. Naghatag ako kanila sa kinabuhin tayo. Huwag dili na gayon sila mga matay. Huwag wala'y magkaagaw kanila ikan ka na ako. Ang akong amahan, nga mao'y naghatag nila narin ka na ako, labaw sa tanan. Huwag wala'y magkaagaw kanila ikan sa mahal. Ang akong amahan, huwag ako usana. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Usa sa mikuyangan na encyclical letter sa atong Santo Papa aron ini gitawag Laudato Si, to care for our home or mother. Nagkadaiya ang mga tinuan sa tao sa kalibutan apang ibayong duman kita sa simbahan na usa na ta o mikuyan. Usa na ang kalibutan na atong itugkaran. Kasi sa atong mga Kristiyanos, atong ituwan na Diyos ang nagugna o kita usap kabahin sa pagugna ngayon, nagipialan na atong umahon. Mao, na kung doon na kita'y kalitaan o tugkaran, atong kinitikaron, tangan,
ug makaon ug makatabnan sa mga tanong nga maghatag og bitamina sa atong kinabuhi. O bulahan kita ng mga Katoliko Kristiyano kay nagatuo kita kang Kristo na atong Diyos ug atong Hari. Na din si Kristo mismo na gayon ang akong amahan ug ako usara ang nagbuhat sa kalibutan ug ang atong gituon ni Diyos mao ang tinubdan sa tanan. Anak ka na ito karoon kung kita ba ngayon ang tinubod ng karnero ni Kristo. Atong mapanayag, kinimu, pinaagi sa atong panaginip. Ang buhat mo'y magsaysay na di buhi ngayon si Kristo din sa atong mga kinabuhi. Kana ko, atong ngayon, ipanayag ang mga pagtalunan ni Kristo sa atong mga bigatan. Kaya si Kristo atong Ginoo, si Kristo atong Ama, kung ang Diyos na mahal, may naghatag sa tanong na gahong, kaniya, aron mapapit, nga naiikanato. Sa pag-ampo, may kita Ginoo, kaluhigin kami. Alam sa atong simbahan, mapanayon ng pag-ampo, kung pagsaling pagtugan Kristo, na atong mapakipatugan kini pandemiko ng COVID-19, mag-ampo kita sa Ginoo. Alam sa nabunuan sa atong pagbaberno o sa mga frontliners na halapan ng pagsabot sa katawan, aron ang tanan makaapit sa Gracia sa Hostesya, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong pagbaling pag-ampo o sa mga kabanayan na ito sa araw ay ampo, naunta ang Diyos, magpatilipot niini, mag-ampo kita sa Diyo. Sa itong pag-insunan na nagamatay na nila sa nabiktima sa COVID-19, naunta ang Diyos, magmaluluyo, magpapit sa kaluwasan, mag-ampo kita sa Diyo. Kinikta na natin yung pangyipasalamatan, pinakagin ni Kristo ang atong Diyo. Suon pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Tawadun ta sa Dios nga mahan magagahom sa tanan. Tawadun ta sa Ginoo ang sakripisyo di kaysa sa mga kamo. Alang sa pagdayeg pagmaya sa nala. Alang sa pagpos na sa tibok ng Santos na simbahan. Ginoo, tinaagi niini mga misteryo sa Pasko. Magmalipayon ang takami kanunay, ang walay punong nga buhat sa pagkubos ka namo, mahimunt ang tinugan sa ang kalipay nga tunay, hinihamong ipangayo, tinawagin ni Kristo ang
Oh, me.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Siya na ang paghandog sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalag kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi, ugkali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na angayan ng mga tubang umualagad kanimo. Himuan nga kami ng mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahimu sa liha sa Espiritu Santo. Inumdumi kinong imong simbahan sa tibong kalibutan ng mga mahigpit kami sa gugma. Uba ni Francesco nga ang Papa, kusmi kami ang mga obispo sa tanang makaparingan sa tanang nadalagan sa imong simbahan. Inumdumi sa mga mga isuot na nagamatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19. Malawang mong mabanhan sa lagang tanan na namatay sa imong kaluoy. Dada sa lagang tanan sa pagsunod sa kaysa imong nao. Kaluoy kami tanan ni mga kaming angayan na magkaampit sa kinabay tunhay. O ba ni Maria ng naunay sa Diyos? Nisano siya ba naman sa mga apostoles? Sa talaga santos ka nagatuman sa iyong kabukutong lata sa katuhigan. O ba ni kanila? Amo ikaw nga na, ikaw nga ikaw nga mayam. Pinaagi ni Jesus Cristo, imo, anak. Pinaagi ka niya, uban ka niya, diyan ka niya. Ihatag ka na kanimu magagagahan nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumugong himaya, ang tuwis sa kahanguran. Samahan atong gamitin ng mga purong na gilipdok ka nato sa atong manunubos. Amahan hamong ganaas sa langit. Pagdai ka ng imong halal. Buhat ka namang imong kalahilain. Matuman ang imong pagbuhat din sa iyong taong imong sa langit. Ang kalangang ano sa matatagdaw. Iyan na kami ng mga matatagdaw. Pasayawa kami sa mga masalap. Imong kalipasayaw kami sa masalap ka namang. Umili mo rin ang iyan sa panulay. Hinunuawa sa kami sa lakad. Mangayaw kami ganito, hinuwang ganito mo kaming lubason sa tanang dawatan. At agi kami sa kalinang miling panahon na. Anong tinabangan sa inyong kalumay, mahali kay kami kanulay sa sarap at mahilayos na ng kasama. Samtang nagpaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Jesus Cristo, among panulubos. Kaya po ba naging harian, ang gahong gabumayo, hangtod sa kalanguran. Ginoong Hesukristo, nag-inom ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ipigin ko kaninyo, ang kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga salat, kundili, magpagsalig sa imong katawan. Magsibos imong kaubuto, natagi kami sa imong kalinaw, kahimusa. Ikaw, labuyong hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw, sa Ginoo sa kanunay, maanaang kaninyo. Paanaaw sa kanin. Karoon ipakita ta ang paginig sunay.
Namo Sakya
Maria.